Maybe I came on too strong. Maybe I waited too long. Og karon mga higala, niya ang laing sumpay ning atong sugilanon. Inday. Maybe I apologize for it. I could fall or I could fly here in your... Unsa man di ay? Buhi man ko. Di na ginawa. Inday! Inday! Inday, tungkol Inday ay ginoo ko. Unsa man daw ko naduog. Namangga sa Inday. Inday! Ginoo ko sa Inday. Sa Inday! Si Inday ba kailan mo? Ang artista ba? Namangga sa kinan. Namangga si Inday. Namangga! Joko. Inday? Unsa ka? Mura man ang tinuod. Nakadugo ko siyang tingog. Nagkilak. Ang tundang ko. Umatug. Nakadugo ko siyang tingog. Di ko pa na. Ganun eh. Asa mo na sa ko? Waon mo balik. Mapagipagkapot sa ambulansya nagdani Inday. Namun nagrespeto ng Unsa may kahimtang ni Inday Kiko? Nakakita na kaniya. Huwag pa ng dulur. Manawag ng balik ka. Panatan ako sa Inday. Oo, sige. Muhanan ako dayon diya Kiko. Muhanan ako. Kiko! Sige nang, si Miss Nicole. Mapapagabot. Bye nang. Si Miss Nicole. Diin man ka. Dugay lagi ka na balik. Di ko makakontak mo kay lubat ang akong cellphone. Huwag niyo mo gi-charge eh. Oh, naghilak ka. Oh. Iko. Ngano? Ano sa'yo problema ni mo? Si Inday. Ha? Unsay? Ngano, Kiko? Unsay na itabo ni Inday, ha? Naunsa si Inday, Kiko? Nabanggaan ang iyang sakyanan, sir. Nakaroon siya sa emergency room. No. Inday! Sir, asa ka, sir? Muadto ko ni Inday. Di pwede, ay. Ikabalik, sir, ikabalik. Muadto ko ni Inday, Kiko. Gusto ko makakita niya. Hindi ba nakita ko pwede, sir? Pumataon ka maayo, sir, ay. Gusto ko makakita niya, Kiko. Gusto ko makakita ni Inday. Sir, Inday. Patulan sa taon, sir. Patulan, sir. Sir! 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 Mabuhi pa ka si Inday, Miss Nicole. Magampo na ta. Magampo ta. Guba kayo iyang naong. O gioperahan karon ang nikla nga dugo sa iyang uto. Ginoo ko, maloy in taon ka. Buhi alang in taon si Inday. Maloy ka, Diyos ko. Maloy ka. Oh, nanawag si Kiko. Ako unang tubagon ha, Miss Nicole. Sige na. Kiko? Oo niya. Kumusta naman siya ron? Nang dulo? Oh, Miss Nicole, Miss, nakuyapan ko no si Sergio ko. Pagkahibaw sa naitabo ni Inday. Unsa? Oo niya. Unsa na ba yung kayong dagaron?
Let's hope for the best, Joko. Ay, noon. Kompleto man sa kahimanan ng ospitala. Og niya din ang pinakamaayong laki ng mga doktor. But of course, dili na to kalimtan ang pagkampo. Hindi mo siya kapinat ko. Oo, sa to. Oo, sabay mong gisulti, Joko? Hindi si Inday. Ha? Ay, bawa sa nito mo. Hindi siya. Nakalungkot ko siyang tingog ka. Nagpilak ang sangpit ako. My God. Mga nahalo ko ni ko. Nahalo ko nga may nautan mahitabo niya. Be strong, okay? And pray for Inday. Mao na yung kikinahanglan karon ang atong prayers. Joko paminaw. Kinahanglan nga magpakalikon ka. Wa ko may baon sa nga mystery, pero just in case tinuod ka din siya or niya ba siya karon. Mas maayo tingali nga magpakita ta nga ligon ta ug magampo ta para niya. Aron sa maning kamot sad siya nga magpakabuhi knowing nga nagpaabot ka niya. Okay. Okay, Nicole. Ako pati kabutan. Pero, kung simba ko kung mayroon may tabo niya, I'd rather die too, Nicole. Joko. Joko, ayaw na pagsulti, ana. Huwag na utang mahitabo ni Inday. Paminaw, ha? Kamu ang gitakda nga magkadayon. Nahanto ka niyo ko, Nicole. Nahanto ko. Ayaw na gigkahanilok noon sa makauy. Hinumdumi, good? Hinumdumi nga sa una, dili ko makadawat ka ma-fall ka niya. Pero dihang sa nakasabot ako, nga kamo gyud ang gikatakda, nakadawat ako. Og dili mahitabo nga mausab unsa na gikatakda, Joko, nakasabot ka? Ha? Kasabot ka na ako, Joko? Sa ako nang gikaingon. Pag-ampo og pagpakalig-on para kang Inday. Nagkawan. Hindi ko magdangan na may tabo na yung ini. Impak kayo nga igo dili na ko na. Punta ka pangandang yun, di ba? Punta ka panagdang. Gusto gid ka Kiko. Kinsa man ko nagdahom ini. Ug wa tay laing mahimo gawa sa pag-ampo. Maura gyud na atong ikatabang. Unang, pero pag-uwas lang ko sa gibati ba? Katlagi pa rin ako eh. Inuwag ko dito niya. Gusto niya ko dito eh. Niya, kalit ko nakadungog sa kusog kayong paka o pagsagit ni Inday na. Inday kita. Mura ko na buwang o kalit ko. Nagkaginanaw na ko kinisakit man ko. Mura lagi ko buang ganina na. Hello, Miss Nicole. Pasaka na si Kiko diri lang. Mag-check pa ko sa kahit ng Inday. Sige, Miss Nicole. Kiko, ato na ko no kay manaog na si Miss Nicole. Mag-check pa siya ni Inday. Lord, kay baho kita na ako. Dili kayo ko magsigit sangpit ni mo. But this time, I have to. For Inday. Please, buhian lang siya, Lord. For Joko. Please, Lord. Miss Nicole! Miss Nicole! Oh. Yes,
Ngano na? Susihan na yun si Inday, Miss Nicole. Nakagdungog ko sa mga nurse nga, nagsisiyor ko na siya. Unsa? Kumusta si Inday, Kiko? Gusto ko kay Bowser kung saan ikahintay ni Inday karon. Kiko, kumusta may akong buhaton, ha? Gusto na kong nakita niya. Pakayo og dali, sir. Kung matagal na kas mga doktor na magagawas na kadali. Kung mag-ampot ang nga umpira sa si Inday, aron makakita na mo. Huwag na Inday na mahimo, Kiko. Gawas pag-ampo. Di, sir, hindi sa mga doktor. Ampo na kita, sir. Kasi Blade, maluoy na to ang Ginoo. Ginoo, maluoy ka in taon ni Inday. Tagay pa siya higayon nga mabuhi. Panalangin ni mga doktor nga may atiman niya karon. Himua silang mga instrumento sa kaluwasan ni Inday. Maluoy ka, Diyos ko. Maluoy ka in taon. Ah, Miss Nicole. Mula ka una ko, ha? Doon ako ipaskon nga tambungan. Kailangan ko mo i-show statement bahin sa kahimtang ni Inday. Okay, sige, Miss Nicole. Pero kumusta naman siya? Kung saan may iyang kahimtang? Tuwa siya karon sa ICU ng Dolon. Pero ako, makadungog ka sa pangungong na. Napunta siya. Kuya, makadungog sa sisira ko. Oh, makadungog ako, Kiko. Pagampo itaon, Kiko. Ayaw pagsiging Facebook diha. Pagampo, parang Inday. Hindi, asa ko nisbiyahan na. Nag-Facebook ko lang, kaya nagpatabang ko sa akong mga online prayer group. At ngayon ang dagan mag-ampo mo ni para na Inday. Oh, naasan di kay prayer group, Kiko. Tukumang ko nga dito nang imong hingiyang online. Sadang nasa daon ko yung prayer group eh. Huwag kayo nagpatabang ko nila. Ah, sige. Madayon diha, Kiko. Mas maayo gid nga tinuod yun nga daghan ng mag-ampo parang Inday. Ginuurang niya akong madaganan. Pero di makatabang sa tanan. Gusto ka, Kiko. Ginuurang kay makatabang niya. Pero nadlo ko na. Kung saan na kung sa Inday na. Ha? Dili na ako maklaro imong gisulti, Kiko. Maunsa si Inday. Basig bakulang. Unsay ba? Patsunggi ba? Maimpas. Uy, boring mo ka man di, Kiko. Ikaw rin kaingon na ginuuroy makatabang niya. Unya ikaw rin man di ay pagsalig, pagtsoroy. Kaya lang, sorry kayo. Pinagigalitan na mabalaka o na ang pabaan na. Sabi nag-iwag kita kisuguruhan nga kung siya nagkikahintang ni Inday karon. Ay maugani nga mag-ambot ta. Ay, nagkasuko. Nagkurong. Kalawas. Gusto. Naku. Bukol. Mga mata. Di ko makahinga. Unsay na ito? Bilang kong akong nauna.
Ako'y hinimtuman. Noon sa dihay ko. Kung sa dihay na itampo na ako. Kung sa dihay. Or maybe I came on too strong. Maybe I waited too long. Unsa man kahay sunod nga mahitabo, mga higala, gidapit kamo namo sa pagpaminaw sa laing pangsumpay ning atong sugilanon. Inday. Sugilanon nga sinuwat ni Baby Omega Flores. Ubos sa direksyon ni Alex Janjan Lara. Dalit ka na to sa RMN Drama. Words you say, and I've been known to give my all and jumping in harder than 10,000.